Misaysay ang kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa ilang kilampusan ni atong miaging tuig. Apan ang dakong pangutana, pasado bagha kini ni Mayor Paz Dasa. Ano ang report? Atubangan sa mayor o mga opisyal gikan sa mga barangay gibatbat ni Senior Superintendent Limuel Obon ang iyang year-end report. Gibida niya ang 39% nga pagkunhod sa krimen sa syudad sa Lapu-Lapu. Kini ang kinatasan nga percentage drop sa rehiyon itandi sa nagsunod niini nga lalawigan sa Bohol nga adunay 38% ug Mandawi City nga 28%. Sagad sa natala nga index crime mao ang robbery nga adunay 111 incidents o 66%. Ang carnapping 33 ka insidente o 53%. Ug ang kawat nga adunay 111 incidents o 48%. Kini gumikan sa hugot nga kampanya sa kapulisan bantok sa kriminalidad. Samtang sa non-index crime nakatala og 1,139 traffic-related incidents o 54%. 665 o 32% sa violation of special laws. Di na po natanaw nato kung unsay atong mga priority concerns pag-abot sa bag-ong tuig. For instance, di na sa atong non-index crimes, ang dako nga part din came from the incidents and traffic. So ato tabangan ang ato ang CTMS aron mapamubo nato ang traffic incidents sa tuwang area. Samtang sa kampanya sa illegal nga drugas, gitaho nini nga ginagmay na lang ang naglihok sa syudad kinsa magkuhan og supply gikan sa mga silingang dakbayan. Wa nila lugaki ang operasyon. Gani, sunod-sunod nga mga drug bypass operation ang ipahigayon sa mga otoridad diin doon na usay mga nadakpan. Challenges really because they are also adapting to what we are doing. So they are also observing, so which I cannot specify. So as we operate, no, kung unsa na pag-operate, they will also change. Na-establish gito nga there were 3 groups nga nag-operate sa illegal drugs or criminals groups diri sa TOA. Fortunately, all these 3 groups have been neutralized, yung mga leaders nila, ang mga main players. Ang kalampusan sa programa sa kapulisan gumikan usab sa mga sustainable program nga ilang gihimo aron mapabilin ang kahamsay kalinaw. Si Mayor Paz Dasa mitambong sa year-end presentation, may pasalamat sa kapulisan nga napabilin nila ang kahamsay kalinaw sa dakbayan. Natagbaw siya sa performance sa kapulisan nga gihatagan niya kini og labaw sa passing grade. Midason usab nini ang Pangulo sa Association of Barangay Council o ABC. How is the performance of our police? Wa man sad siguro yung perfect. Yes. Which I wouldn't want to be perfect also. So niingon ko nga almost there. Almost there. So anyway, so ang ako lang ani nga dili ingon kamo na mo interpret sa almost there. Mipasalig ang mayor nga kanunay mo suporta sa mga programa sa kapulisan. I'd like to thank the police force of the city of Lapu-Lapu because you were able to have good record and mayo nagsigig improve. Kadtong yun although ang iyang pagtanaw we are almost there, pero ako gusto ko nga magpanatili ana for my people para we are always aware that we have to sustain our momentum.